trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Malipayong Pasko sa tanan. Karon mao ang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Kristo buhi. Si Kristo nagmadaugon. Siya namatay apan nabanhaw ug wala nay gahom diha kaniya ang kamatayon. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo maoy katumanan sa tanang panaad sa Dios diha sa kasulatan. Kini mauusab ang bugtong kahulugan sa atong kinabuhi sa pagtuo. Si San Pablo nagpamatuod niini sa pag-ingon, kung wala pa mabanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali ug walay kapuslanan usab ang atong pagtuo. Sa tumang kalipay, palihog manindog. Sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, maglipay kita, magbaya, kay si Kristo na banhaw na. Maigsoon, si Kristo na banhaw na, mao na nga kita, ang ato mga sala, mapasaylo na. Mao bitaw nga, sa ito ang pagsulod ni Santos nga Misa, basol na ito itong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dalong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga langit.
magampo kita. O Diyos, karong adlaw pinagis imong bugtong anak, giablihan mo pag-usabalan ka na mo hanggang haans kinabuhing dayon, human mabuntog ang kamatayon, nangamuyo kami, kaya sa ulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga banhaw usab kami diya sa kahayag sa kinabuhi pinagi sa bag-o, sa bago diri ka na mo sa Espiritu Santo, kiniya mong gipangayo pinagi sa mong Ginoo Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Si San Pedro, misaksi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo ug nagwali sa maayong balita nga ang tanang mutuo maluwas. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminaon. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod usab kamo, mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, o giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, ngadto sa katawhan, og sa pagmatuod nga siya, mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon, nga ang tanan nga nagtuo kaniya, pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan, pasulti ang balay sa Israel, kaluoy niya way utlanan.
sangyaw ko iyang ngalan. Batu nga kisalikway sa mga magtutukod, nahimong batu sa kanto, sa Ginoo mahimo kining tanan, kahibulungan sa mata. Ini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Si San Pablo nagpahimangno sa mga Kristiyanos nga sila gipanag-iyan na ni Kristo kansang kinabuhi langitnon og dili na yutanon. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Atong paminawon. Sanglit, gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadtos lubnganan. Nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug tinun-ang gimahal ni Jesus. Giingnan niya sila, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Wala na kami mahibalo kung hain nila siya ibutang. Niya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga bidagan kay kang Pedro ug nahiusa pag-abot sa lubnganan. Nahiuna. Natikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino. Wala siya mosulod. Miabot sa Simon Pedro sunod kaniya. May diretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi gilukot o gilaing pagbutang. Nyagatong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakita niya
ug siya mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bayan sa kasulatan kalag-ingon nga nabanhaw siya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Human sa konsagrasyon ra, diin ang lawas, ang pan ug biyon nahimong lawas ug dugo ni Kristo nga gihatag kanato alang kanato ug alang sa kapasilo sa mga sala ug sa atong kaluwasan. Iguman giniadto sa konsagrasyon, ang pare mo ingon sa magusog ba nga kini ang misteryo sa pagtuo. Unsa may ato itubag? Labi pa kung gitawag nato misa ba nga kantada ba nga murabag high mass gid ba? Nga ang pare kuman mingon nga kini ang misteryo sa pagtuo. Unsa may atong tubag diha sa awit? Si Kristo na banhaw, nindot kayo ba? No? Yang pagkabanhaw, magani nga, kung doon na pa'y gitawag na to, di lang kay isinggit, di lang na to kay mo awit, kung doon na pala'y kanang sayaw ba? Magiging isayaw ng kantaha, nga si Kristo nga namatay siya, nabanhaw, siya mabalik, nganhi. Kaya dili man ta makasayaw, matay steps nganhi, mingulan ta, sa itong pag-awit ni Ana, uban na itong pagpakpak, pag-ingon, si Kristo nga nabanhaw na, pagpakataran. Mga isun, angay gyud tang maglipay, angay gyud tang mag-awit, angay gyud tang magsayaw gyud. Kasi Kristo nabanhaw na. Tanawa unsay nahitabo, kaya nabanhaw siya, nabuntog na niya ang kamatayon, nabuntog na niya ang kadautan, evil, no? Nabuntog na niya ang yawa. Angay ta maglipay kay kung imong pamalandungan ba, kung unsay kahulugan sa kinabuhi, no? Ingon ni ini. Angay ta maglipay. Ipakita ang mga igsuon nga doon nagibatis lawas, mga sakit sa lawas. Magamay, maubo o makanser o maunsa. Tungkay si Kristo na banhaw naman. Tungo siyang pagbahal ka nato. Ang balita mao kini nga ang kanang imong gibati diha dili na mo sampot sa kamatayon. Kung dili ka nang gibati nimo diha karon mosampot ka na kundi magani sa kaayuhan sa imong lawas o kalag ug sa kaluwasan. Kay gibuto na sa Ginoo ang kamatayon. Ug mao nga wan ang kamatayon po pa asa naman kalalas kamatayon nga nakuha naman sa Dios. Munang di ta ngay mahadlok niya na tungod kay ang kamatayon way gahom kanato. Ang kinabuhi naa diha ni Kristo kanato. Angay tang malipay kitang mga tao nga murabag atong kinabuhi ba murag kita kubas mga problema ba crisis ba nga gitawag tog lamin na kayong ihikog matay ba sa itong buhaton. Angay ta maglipay tungod kay si Kristo na banhaw na. Yan siya pagkabanhaw, sipong niya nga angay gyud ha. Kaya banhaw man siya, have faith. Salig niya gyud. Don't surrender, salig niya. No? Kaya nabuntog na niya ang kadautan sa kalibutan. Nabuntog na. O kung kining ato ang gitawag to mga problema, nga murag buwan ay solusyon, kung ato lang ning ibutang sa kamot sa Ginoo, iyan ning ingon, iyang buhaton ni ini, ang kining gitawag to mga disgrasya sa kinabuhi, mahimong grasya. Kini ato ang gitawag crisis, mahimo ng opportunity for us to be better in life. I-transform niya. Kini ano man, sa gahom sa Dios. Basta babutang na sa kamot sa Ginoo yung problema, kaya na. Kaya na diya sa grasya sa Dios. Ang ita maglipay, kitang mga igsuon nga naa sa sala. No? Nas kahimtang sa sala, balibang kahimtang sa sala, bitang mga nagapos kita. Sama sa atong addiction ba?
Nga murag kung kita lang ingon ta wa natin mahimo. Mangigsoon kay Kristo na banhaw na tanawa. Kung kita we trust on Him, salig lang niya ang iyang kaluoy kanato. Yang kaluoy sa Ginoo mangigsoon mas dako pa na sa tuang sala. Ang gahom sa kaluoy sa Ginoo mas gawhanan pa na sa gitawtog sa sala nga naas to kasing-kasing. Pasaylo gid itong mga sala. Ingon ni ana ba ang hitabo tungod sa pagkabanaw sa Ginoo, pagkabulahan nato. Pagkabulahan. Tungod kay ngano man, tungod kay ang Ginoo ang nagmahal ka nato, ang iyang gibuhat mao man kini. Nakita sa dili takos ba sa bunyag nato gihimutan niyang adopted children, himutan mga anak sa Dios. Naghiusa siya kanato harong nga kita nga nahiusa kaniya, no? Diha sa ato ang sa kamatayon sa bunyag sa atong sa kamatayon sa sala, kita usab may usa niya sa pagkabanhaw. Sa ato sang bahin, mao sa kini nga kita sad, no, nga nahimong anak sa Dios, maghiusa sa ta siya ni Kristo. Diya sa tuang pagmahal kaniya, pagtuo kaniya o pagsalig diha kaniya. Trust in Him. May so dihay ni sultin ako ba nga nyo ka ng suyig tanaw ng sini. Simula Santa, tanaw kong sini. Ningon siya, there is something there. Nga kung tanaw ka ni ana, you will be blessed. Kay ang kinisiniha mo na kini gitawag to dunay ang story ni ba is like modern resurrection, story of resurrection ba. Ambot na manas mga sinihan gihapon ka karon. Ang titulo nini The Breakthrough. No? Ang sugilanon mo nga usa ka bata gitawag na matay na tungod sa dakong gugma sa inahan ug siyang pagsalig sa Ginoo. Wa gi siya wagtangi og paglaom. Ug tungod ni ana sa iyang pagampo diha ang bata nga namatay na nabuhi. Ang sugilan mo nga kining bata at true story ni siya. True story. Sa dito sa Missouri kanang nag-skating sila sa ice ba diha sa lake. Naligas nasuod sa tubig og missing for how many minutes. Nawa sila. Sa bata tuwa na, 14 years old, tuwa na. Nabaw na sa pakita sa lake. Under the ice. Nangita sila. Tatao, nakaplaga nila after mga 20 minutes. O dito na siya, frozen na. Practically frozen. Underwater, under ice, frozen na siya. Ilang gi-revive. Ilang gitabangan pag-ayo. No, sa doktor tanan, tibuhat lang tanan yun. Waan na hunungi, waan lagi hunungi yun. Kutos ginhawa. Hangtod ni abot ang inahan ba? Ang inahan, imbis mo hilag, imbis kaha, gitawag itong musunod na lang, ang gibuhat, okay ni. Giadto niyang anak, hikuptan niya ang tiil, patay naman yun. No? Patay niya. O isipong niya, Holy Spirit, bring my son back to me. Tingali pilas na kauras, revive, wag yun. The Holy Spirit, bring my son back to me. Niya nang gutlo ang EKG ni under na, there was life. Nabuhi ang bata. Sa record dire sa hospital, no? Card, ibuta nga, patient died, mother prayed, and patient lived. Ingong mga doktor, amazing, dili jud ma. Di nila yung sa milagro jud kay imposible ko no after how many 30 minutes under water, ice, way mabuhi ni anak. Amazing. Wa gyud na guba siyang organs, matatana na which should have happened kung ikaw ma-frozen ka. Pero dihay mas dako pa nga milagro mga kanila. Nga ang impact sa community ba? Sa community, impact sa silinganan ana sa mga tao ba tungod sa panghitabo ang ilahang pagtuo nilig-on.
there was an awakening of faith. Awakening of faith. Mao ni nakaauhag ni ani produce na ining sila dia si Stephen Curry. Basketballista nga ngilngi kayo. He's a Christian. Kaya rin siya, this is a message. And because this is also my life, po paniya, if I am rising up in my basketball, it is because of the Lord lifting me up every day. Muna ang testimony, giproduce niya ni. It may not make money. Kay pagtanaw na ko ni pastor sa taon, lisod kayo kay tanaw ko, ang oras, isalida mo sa alas 9:15 sa gabi, hangtod sa alas 11. Tanaw sa oras, ang uban wa. Tanaw ka sa ubang mga sini, sama ta si Semana Santa, matawag ng hillboy. Ya di ay kiri nga murag recollection di murag makuan ka ba. O kausa kadua misa o ato pag just kinatum niyang gabi ba tilan sumusa mo tanaw ko kuyaw ko karong usa ning sibahan. Kasi wa may mananaw. It's a beautiful story of resurrection. Amazing. If you can only have a chance, it will really enhance your faith in the resurrection of Christ. Mga isuon, kini ba, itabo ingon ni ini ba? It's happening. Kini miracles ba? Milagro ingon ni ini of faith. Milagro sa kabanhawan. It's naghitabo ni kini nato all the time around us. Nagpaghitabo kini. Ang kadaot na nato ba, kita usahay, ang tuang daha kita kahingawa, kabalakas, kinabuhi, makita mga kalihukan, nga wata ka manuti, wata makamatikod ba nga daw, the grace of the Christ nga nabanhaw ba, is really making miracles of our lives. There are so many resurrection happening, the power of the resurrection happening in our midst. Kung ikaw makanotice lang ka, what moved me one time, this is nga kuha na ko. Bago lang namatay si Padre Titing Padilla, it was just sa Padre Sprisa, sa Holy Cross, pero Padre Sprisa ito. No? Padre Titing, itong muro lagi, pag sugod sa Semana Santa, before that, namatay siya, managilubong sa Bisnipa Semana Santa. That was, ang stories kinabuhin niya mga kini. Early kayo siya nag-retire, almost sa early 60s. Tungkol kay, dahil siya lakuma, nabuta na siya, hindi na siya kita. Hindi pa kapinan pag yung cancer, siguro lang. Pertinan ko, so din na siya ka pastorally, soroy, bisita, tanan, din na siya tanana. Din na yun. No? Gani, ingon ka pait, pahimutan na siya nga to sa house of retirement ng mga pare, especially the sick, harap matiman kay siya. Pero tanawa, well, he was doing that, tuwa siya dito. Pero siya dili na siya kalakaw-lakaw-lakaw ang iyang ministry sa pagkapare. Pero wagi sa muhunong yun. Kung di man siya kabarog, di man siya kalakaw, di naman siya kasurusuroy, pero iyang gibuhat ang iyang trabaho diya pinagis paglingkod sa kupisalan. Mauna nga siya, kung naa siya sa mga recollection, dagang pare mga pisal nga ito kaniya. Abot ka, tingali, katiguang na di kadungog, hindi na kita. Pero sa mga tao, yun, no? Mga parukya, imitahon siya, pagkumpisal, wala, he could not see, he could not do, he has sick leave, pero din ay siya pagmisa, hindi mo masabot, no? Magkonsilibrita na siya, pero kumpisalan, sige siya, pakumpisal yun, pakumpisal. Gina na si doktor, ayaw nagawas, ingon sa doktor, hanto, di ko matay, di ko mahunog pakumpisal. Ingon ni ana nga diha na sa higdaanan mga grabe na kayo nga few last hours na. Ang ihang hallucination is confession. Muna mo doon ang doktor mag-examine niya, mga siya, o sa may mo sa imbis na doktor niya, wala mo dool niya, hisi na siya. Muna nagkuhan na siya, muna na, doktor about to end, pero makasulti bigay siya, unsa may mo sa minyo ka, unsa, asa ipi kumpisal, nurse mo niya, iyang dito, unsa imong sa as if everybody nga duol niya napakumpisal. Pero this is diba pong Palma, you know, he died with his boots on. Wa sa mo retire nga lingkod lang ko, malampilin lang ko ni hadlong mata. Pero wa gyud, in spite of that, ang iyang spirit, it's alive. It's doing that. It's happening. Karon si manaha.
buntag untuk hapo ang kumpisal tagaliog. You know, this is I witnessed this. Mga bisal diri na mo lipan panahon na. Kada muluhod diha, mo payag sila mga sala. Kada ko pasala humanan mo hatag sa pasaylo, maka-feel jud ka ba? Nga there is a sort of some resurrection. Dunay mo ra gitawag to gikan sa kaguol na ikalipay, gikan sa troubled life na ikalinaw. You experience that the Spirit is there. It's happening. It's happening. Doon hitabo na, bisan pa in the midst nga daghan kaayong gitawag itong kaguliyang o kagubot sa kalibutan. O bitaw mga igsoon, kining pagkabanos Ginoo ba, ang mensahe nini mo, there is hope. Ang hope real tungod si Kristo na banhaw na. Katong lubnganan, no? Nga gilubngan ni Jesus, katong lubong nga si Jesus, nga after 3 days pagkabanhaw niya, na empty tomb na, one I sud. Mga igsoon, di mailan to nga siya na banhaw na. Di man kita usab, mga igsoon, kita usab. Ang atong lubnganan, nga atong puy-an, kahatungod sa tuang kamatayon, sa itong mga sala, o sa mga problema, mga igsoon, di man tungod si Kristo na banhaw na, kanang imong lubnganan diha, mabakante na, kay mabanhaw masaga. Mabanhaw sa juga. Because God will never give up on us. Muna man kamot yuta tungod kay si Kristo na banhaw na o mabanhaw sa ta. Amen. Amen. Karong labi pa ni ining gitawag unang adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw, atong baguhon atong panumpa sa bunyag, no? Isip nagato ako atong baguon ato ang baptismal vows. Manindog ta palihog. Manhigugma ko diha ni Kristo. Pinaagi si Mysterious Pasko sa pagkabanhaw, kita karon gilubong gupan ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw usab uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kung natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, maghuon nato ang mga saad sa tuang gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Pero sa gisadikoy nato sa Satanas, bisaad kita sa pag-alagad nga makanunayon sa Dios diya sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Umao. Let us renew our vows, okay? Nagsalikway ka ba? Nagsalikway ba ka buhok kang Satanas? Nagsalikway. Pustanan niya mga buhat. Nagsalikway. Pustanan niya mga haylo. Nagsalikway. Nagtuo ba kamo sa Dios Amahan magagagawom sa tanang bubuhat sa langit ug sa yuta? Tuo ba kamo kay Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay gilubong, nabanaw gikan sa mga minater ug lingkod sa tuo sa Amahan? Tuo ba kamo sa Espiritu Santo, Katolikong simbahan, pag-ibitay sa mga santos, pasaylos mga sala, pagkabanaw sa lawas, kinabuhing dayon? Ang Diyos nga gamahan ng Amahan nga atong Hesukristo, mihatag ka nato bag-ong pagkatao, pinagi sa tubig sa Espiritu Santo, nagapasaylos tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron makanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Unangop kita ngadto sa Dios Amahan, kinsa dili gayon mopakya sa iyang pag-alagad, sa iyang alagad nga naglaom kaniya. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, ikaw ang amo pagkabanhaw Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa tibok simbahan, nga sa tanang dapit ug sa tanang panahon, magsangyaw siya sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang kanasuran sa tibok kalibutan, nga maligid na unta ang dakong bato nga mitabon sa pagsinabtanay o pag-inigsunay, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan,
nga masinati unta nato ang pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa atong pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga mahupay unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang walay pagkapalong nga kahayag sa nabanhawng Ginoo, magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. O Diyos Amahan, padilaaba ang among kasing-kasing diyas pagtuo, aron maglaom kami nga walay kamatayon. Nga gugma ni Kristo among Ginoo. Amen. Ison mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyo ang sakripisyo ng sa mga kabot, alam sa kalay ang imay sa ngalan, alam sa kaslanan sa santos sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa nining among pagsadya sa kalipay sa Pasko. Pinaagi niini sa imong santos nga simbahan, sa paging katingalahan, mga bag-os sa pagpakatao nga maalimahan. Kining ipangayo niya ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan ang matarong gayod. Mga lipayon kami sa pagdaig kanimos tanang panahon labi na gayod. Nining adlaw nga mahimayaon kano si Kristong gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayud ang matur nga kordero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon, sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa kalipas Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan,
Miduyo pag-awit sa himno sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos tumuran sa kasantos pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanang gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kanilang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Tanan. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik nangin. Paghandong sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, tugay mo kaming giisip nga angayan nga moatubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo, mahiusaan ta sa Espiritu Santo. Nung lumigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong namong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay, tapos magsuno sa kahayag sa imong naong kaluy ikaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Ampo kita sa mga itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Makita pa nag-inig sa unay. Kining ko rin sa Diyos sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan nga mahigugmaon, mga grasya, aron mabag-o pinaagi sa estilo sa Paskos
makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw, kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan, dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinawat nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamong gigipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagis sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Ato ang pasalamat sa itong donors and sponsors, no? Atong mass participants, ato ang choir, Sons of Mary, choir. Itong pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Cathedral, Jesus Firm in the Faith Community, Archdiocese of Cebu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa na yung kalinaw o gugma ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Tell every nation, Alleluia. God's the Savior is risen, Alleluia. Lift our voices in praise, through His love we are saved. Christ is risen, Alleluia. Praise be to God, Alleluia. Dako kayong piyesta, Happy Easter. Happy Easter, sisters. Sasna. Oo, nindot kayo, nindot kayo ang sermon ba ni Father ba? Ako isip madre ba, sister. Gahuna-huna lang ko nga, kadaghan na kayo ko naka-celebrate og Easter Sunday. No? Nindot jud kayo siya, nindot. Mga readings lang, no? Mga nindot kayo. Pero akong tanaw sa kong kagalingon, maurag yapon. Ako, sister, no, sukad atong nasud ko sa amo ang apostolado sa World Apostolate of Fatima. Grabe baya kaya akong conversion nga. After ato, kanang Semana Santa, imbis magsuroy-suroy ko ato sa dagat, ato maglingaw-lingaw, lahi na ang ako ang puntahan ron, simbahan na gyud. Most of the time, simbahan gyud akong puntarya. Labi na kanang karon Happy Easter di ay, sister. Yes. Pasos, kanang bisita iglesia. Okay. Oh, dayon ka Santo Entierro. Daghan kaayo nga mga activities simbahan. Pero karon yung gi-celebrar karon dako jud ang piyesta, no? Yes, Nindot sister. jud ang mga readings gani ingon ni San Pablo nga away kapuslanan ang atong pagtuo kung wap amo banhaw ang atong Ginoo, no? Tinuod Yo, bitaw, mauna sister. nga kung unahuna deeper pag yun unta unsa gyud ay kahulugan ining kuan kining unsa ni kining Easter Sunday ba nga atong gi-celebrar karon, unsa man gyud ini sa atong kinabuhi. Sa sunod Domingo pod ang kuan Divine Mercy na, di ba? Divine Mercy. Nalang ko'y Nindot siya pangutana kay sa piyesta. sister. Kay sa una ba, nakamatikod ko, gamay pa ko, kana bitang manag-suicide nga mga nangamatay, di lagi na pasudlon simbahan. Then karon, Mga retired. pwede na lagi sila misahan, pwede na pasudlon sa simbahan. Unsa may kuan ana relasyon sa Divine Mercy. Mangutana na lang tayo Mangutana mga senior tong ha, senior kay sa jud kahulugan para ini malamdagan Easter sad ko Sunday. ana kay daghang mangutana din di sad kayo ko kahatag og isaktong tubag. Okay, nabanhaw ng Ginoo, nagitawan ni siya Easter Sunday karon. Human atong 40 ka adlaw sa Kwaresma, kita nanganda to ba? No, sa niining dakong piyesta sa pagkamatay, pagkabanhos tong Ginoo, ya. Diin kita nangandam sa ta ara sa mga igsuon nato nga bunyaganan ba. Aron nga masaulog lang ang bag-ong kinabuhi diya sa bunyag. Karon nanan ato na sa ulo na gyud ang kitawag tog ang climax. Nabanhaw na gyud ang Ginoo. Kunya ni ana, timan ni ang kining pagkabanhaw Easter
Di lang ni karon ha, nga nabanhaw ang Ginoo karon. Kining Easter celebration, dili ni kung sa Kwaresma 40 to, ang Easter 50 kaadlaw ni siya. Easter season ni siya sa Gyud, no? Easter season. Nga hantod ni sa Pentecost. So, kung umuna-unaon, ibuha di sa simbahan, no? Dili lang kay sa pagpataas sa season ko, dili haron nga atog yung masaulong sa kahingpit yun ang kanang the joy of sa pagkabanhaw sa itong Ginoo, no? Nga sa atong kinabuhi. Haron nga magpadayon sa ato ang gitawag to pag-umol ba sa mga pagtulunan sa gitawag to sa grasya sa pagkabanhaw nga atong natagamtaman na angkon diha ni Kristo. Labi pa diha sa gitawag na to sa ato ang pag-ambit diha sa grasya sa bunyag. Ito pagbago sa panupas sa bunyag, no? Kadiin kita makasabot ba unsa di ay ning kita mahiusa ta diha ni Kristo sa iyang matay yung pagkabanhaw ba. So this will be a season of blessing and grace. Enjoy ta sa love of the Lord, the mercy of the Lord. Mao bitaw nga karon sa no, karon Domingo gisaulog gani kayo ang gitawag tog Divine Mercy Sunday, no? Nya ka espesyal kanang Domingo ha. Kay murag pangayo gina sa Ginoo ba ngadto ni kuan ni Sister Faustina, di ba? No? Na apparition na kining first Sunday after kuan mao gyud Divine Mercy Sunday. Espesyal kuno kay na kay musimba mo no? Musimba mo ha. Magkupisal mo musimba gyud mo ni ana. Unya simbakog maunsa mo tanang pasala mapasaylo ug tanang kastigo sa mapasaylo. Kung anang adlaw matutyo tama o ala sa doy kana ingon ka special ni ana ba niya kini usan ni kabutang nga sa ulo to sa Easter season ba ang mercy of the Lord, mercy beyond imagination ba. Tanaw bita mo yung niya gitahasan niya sa Faustina nga himo Secretary of the Divine Mercy. Ang tuyo mo niya sa Ginoo ang katong gitawag tog ang mga ganansya nga tos gikan sa cross ang kaluwasan nga nibuhag kasing-kasing ni Jesus, no? Ang mercy of the Lord ba nga unta na kita we maobtain na to, mapahimuslan na to ang mga grasya nga dawat nahatag ni Kristo nga way kinutuban diha siya pagpanubos kanato. Unya una usa na katuyo ikaduhang tuyuan mo nga musalig kita sa kaluoy sa Ginoo always. Og ang katulo mao nga ang kaluoy sa Ginoo nga atong maangkon atong ipaambit ngadto sa uban to share with others. Mo ni katuyuan ang divine mercy, no? To obtain the mercy of the Lord, to trust in the Lord's iyahang infinite mercy, o to share that mercy ngadto sa tuang isikataw, ngadto sa mo ni nga piyesta kini diha gyud sa kaluoy sa Ginoo. Mabita gitagaan sa taniyag in particular usag yung kalitrato na divine mercy, no? Ang Ginoo ginibuhat na inabubuhat niya na usang kamot ako nalangin, no? Nalangin pero usang kamot ako akong gibutas kasing-kasing nako kani abli kani buhagay ang tubig ug dugo. Di ini buhagay diha ang blessing of the Lord, ang blessing niya, no? Dahatag to kinabuhi kapasayloan sa mga sala gikan siya pagmahal kani buhagay diha kanato tibuok gidatong kinabuhi. Nga way limit, way nga puno tagian ana sa nang grasya sa Dios. Yung kinindot ng kasaulugan na ginato. Una nga ato ni logon ang season gitawag to Easter season ba, no? Nga moambita sa gugma ug kaluoy sa Dios. Nga way kinutuban. Nga pasaylo niya ang di pasaylo sa tao. Of course, kita malipayon ta. Kita maluwas Diyos kaluoy sa Ginoo. So, happy Easter na tanan.